Good. Kumusta ka mong tanan? Kumusta ang inyong Pasko? Kumusta ang bagong tuig? Hinaot po nga aduna mo'y resolution o unsa inyong promise nga inyong bag-ohon ang kinabuhi. So, mangumusta lang ko o magpasalamat ako sa mga tao nga mitabang aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. So, sa walay langay-langay, atong ihatag ang tanan sa atong amahan. Mag-ampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat na ining panahon nga kami makatuon gihapon sa imong balaan nga pulong. Nagahangyo ako Ginoo nga Espiritu Santo, mao'y makipatigbabaw kanamo karon nga siya mag-abri sa among kasing-kasing aron among makita kung unsa ka ang mga bulawan ang imong pulong. Sa tagsa-tagsa, hinaut po na nga kami muday nga na kanimo. Sa ngalan ni Jesus, Amen. So sa atong naandan na para mahibalo kita o hain tagikan o hain tapadulong atong mag-review kita. Nagtuon kita sa kapitulo 14 sa sinulat ni Lucas. So guys, naana ba mo din sa Lucas? Sa bagong tugon, magsugod ang libro sa Matthew, Marcos, and then Lucas. So, as a review, magsugod kita sa versikulo 1 sa kapitulo 14. Usa niya na kaadlong igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa ka mga inilang Parisiyo aron mukaon ug gipanid-an siya pag-ayo sa mga tao. Unya dihay tao nga ang bitiis og mga bukton ng hopong nga miduol kang Hesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Parisiyo, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlong ipapahulay? Sa adlong ipapahulay sa ilang panahon maong Sabado, ug istrikto kaayo ni sila nga dili sila maghimog mga butang nga malantaw nga trabaho. Kinahanglan wala sila himuon sa adlong Sabado or else dako ang imong sala. Versikulo 4, apan wala sila mutubag, unya ginggunita ni Jesus ang tawo o giayo o gipalakaw. Unya miingon siya kanila, kung ang usa kaninyo may usa ka anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlong ipapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlaw? Apan wala sila makatubag sa iyang pangutana. Kining mga eksperto sa balaod, kining mga Parisiyo, unsa may ilang ikatubag nga maayong logic ang pangutana ni Jesus, ang gihimo ni Jesus. Versikulo 7, namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busa misugilon siya ni ining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kay sa unang panahon sa ilang kultura, kung ibitahon kag kasal, kung ikaw ang sikat pinasidunggan, ibutang kanila sa atubangan duol sa nag-imbita. Ang dili ka importante sa likod. So miingon si Jesus, ayaw nagpilian dito sa atubangan. Kay basig maulawan ka. Basig ang paglantaw sa nag-imbita kanimo nga dili ka pinaka-importante niya. So miingon si Jesus, pilia ka tong likod. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo. Og ang dinapit kaninyong duha, kung ang nagdapit kaninyong duha, muduol og moingon kanimo, siya ay palingkura diha. Unya maulawan ka og mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan kung dapiton ka, adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo moduol og mingon, higala, balhin nga ri
sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapisidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. Kini ang gitulo ni Jesus, kay kadtong mapatason ipaubos ug ang magpaubos ipataas. So ang prinsipyo ayaw dili may nang mapahitason, kinahanglan mas maayo nang mapainubsanon. Unya versikulo 12, naagihapon niya siya sa kumbira, nagtulog yapon si Jesus. Unya miingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, o ang imong mga igsoon, o ang imong mga paryente, o ang mga dato nimong mga silingan, kay sila mubalos pagdapit kanimo, o sa ingon niini mabaslan ka sa imong gibuhat. So ang uban gustong mag-imbitag mga sikat, mga dato, para usab sila magsikat, para usab sila makabalos po sab, maimbita po sab sila. So mao nang imbita, gi-imbitar niya. Versikulo 13, kung magkumbira ka, nag-advise ang atong Ginoong Jesucristo, maoy dapita ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga piang, o ang mga buta, o mabulahan ka, nganuman, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inikabanhaw sa mga matarong. So adunay desisyon kitang himuon, kinsa may imong gusto nga makabalos nimo. Katong mga sikat sa lungsod dinhi sa kalibutan, o ang Ginoo ang mobalos kanimo. Og versikulo 14, og mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inikabanhaw sa mga matarong. Versikulo 15, mao ni atong leksyon karon adlaw. Nagsugod sa versikulo 15. Usa sa mga tawo nga nagtambong sa Kanaanan, nakadungog niini ug niingon siya kay Hesus, bulahan katong makatambong sa Kanaanan dito sa gingharian sa langit. So gusto ko guys nga inyong ibutang ang inyong kaugalingon. 2000 na katuig karon nga naka-appeal kita dito sa kumbira. So atong paminawon. Dinay usa ka tawo nga mingon, versikulo 15, bulahan katong makatambong sa Kanaanan dito sa gingharian sa langit. Ang bote pasabot niya, kini sila nakasabot usab nga ug madamlag ang tao kung kinsa tong sa Ginoo maimbita dito sa gingharian sa Ginoo. Naay dako kaayong kumbira. Murag mao nay picture nga tua kita sa gingharian sa langit. Bisag atong tuna ng Revelation, adunay miingon nga adunay dako kaayong kumbira kasal si Jesus ug ang iyang mga sumusunod adto mukaon sa langit, moapil sa kumbira. Versikulo 16, si Jesus miingon kaniya, katong taong misulti. May tao nga naghimog dakong kumbira ug daghang mga tao nga iyang gidapit. So, ang answer, ang sagot, ang tubag ni Jesus ni atong tawhana nga miingon nga mas bulahan katong makaadto sa kumbira sa langit, mitubag si Jesus sa usa ka sambingay. So, gusto ni Jesus para masabtan kayo, gigamit niya ang sambingay. Si Jesus miingon kaniya, may tao nga naghimog dakong kumbira ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan.
So sa ilang kultura sa unang panahon, 2000 na katuig karon, kung mag-imbita, dili sila mag-imbita nga okay mao ning orasa, sorry, mao ning adlaw. Apan kung maka-ready na sila, nakalungag na, naka-lechon na, dili lechon nga baboy, lechon nga baka, nagluto sila, dili humba, kundili dili sila mukaog baboy sa unang panahon. So mao na ilang sitwasyon. Imbitahon ka pero dili mo sila magsultig unsang adlaw, unsang orasa. So karon ready na ang tanan, naluto na. Sa pag-abot na versikulo 17, sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. 18. Apan namalibad ang tagsag-tag sa kanila. Ang una miingon sa sulugon, nakapalit ako giyuta o kinahanglan nga muadto ako aron pagsusi niini pasayloa nga dili ako makatambong. So namalibad siya nga nakapalit sa giyuta. Naabay tao nga mupalit og giyuta nga dili niya tan-awon. Kulang lang siya respeta sa nag-imbitar kaniya. Murag walay importansya ang nag-imbita kaniya. Namalibad siya, nag-alibay siya, nagsinungaling. Versikulo 19, ang ikaduha miingon, nakapalit ako 5 kaparisan ng mga baka o paingon ako ngadto aron sulayan sila busa pasayloa nga dili ako makatambong. So miingon siya, nakapalit ko og baka. Akong tan-awon kung maayo ba. Kinsa may tao nga mopalit og baka nga wala niya malantaw. So alibay lang po niya ni, murag di gyud niya importante. Ang usa 20 ug ang ikatulo miingon, bago pa akong gikasal busa dili ako makatambong. So ato makita nga kining giimbitar, kining unang giimbitar, wala nila hatagag importansya ang nag-imbitar. Tungod niini, versikulo 21, mipauli ang sulugoon o gisugin lang niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon ug miingon sa sulugoon, lakaw, pagdali ngadto sa mga kadalanan ug mga kasuukan sa lungsod ug dad-ang ngani ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga buta o ang mga piang. Dala sila diri para makakaon sila sa akong kumbira. Wala madugay, miingon ang sulugoon, Sir, natuman na ang imong sugo, apan may bakante pa. 23, busa ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan o sa kasuukan nga gawas sa lungsod o paanhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Versikulo 24, sultihan ko kamo, walay usa ni atong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Unsa maning giistorya ni Hesus? Unsa maning parable nga iyang giingon nga dinay giimbita niya pero puro adunay mga alibay, mga balibad. Wala gihatagay sa importansya. So, kay wala man iyang giimbitahan tanan, mga pobre para makasulod dito sa iyang kumbira. Unsa may buti pasabot ni Hesus niini? Ang mga Hudiyo, ang mga teachers of the law, pinili sila sa Ginoo. Sila ang pinili nga sila unta ang magpreparar sa pag-abot sa Misaya, sa pag-abot ni Hesus. Sila unta ang magsabwag sa maayong balita. Apan wala nila makita ni Hesus. Unsa gingon ni Hesus, kadtong unang gimbita niya, walay lugar sila. Og miingon siya ang buti pasabot nga kung dili kining mga Hebrehanon, mga Hudiyo nga mosulod sa gingharian sa akong kumbira, imbitaha ang uban.
So ang ang kaluwasan giabrihan sa mga hintil, sa mga tao nga dili Hudiyo, gibuksan na giabrihan para sa atong tanan. Giimbita kita nga makaadto dinha sa dako kaayo nga kumbira. Versikulo 26. Dihay akong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus og miatubang siya kanila og miingon. So, paghuman sa kumbira, milakaw na si Hesus paingon sa Jerusalem. Kini usa na lang ni kasimana, ilansang sa cross si Hesus. Usa na lang ni kasimana. So, daghang kayong miuban kaniya, daghang kayong sumusunod. Apan so gilantaw niya kung kinsa ning mga tawhan kung tinuod ba gyud sila nga mosunod. Ikaw ako usab tan-aw ni sa atong Ginoong Hesukristo kung tinuod ba gyud ka nga sumusunod ni Hesus. Ang pagsulti niya nga unsay mga qualification, unsay mga prerequisite, lisod kaayo. So, nay akong ipakita ninyo kining pulong hyperbole or hyperbole. Sa laing pagkasultian ni exaggeration. Ang mga puti diri sa among lugar, mahilig pud sila nga para masabtan gyud ilang i-exaggerate, ilang padakuan. Pero dili gyud bot ipasabot nga ang meaning literal sa gisulti. Gusto lang nga kini masabtan gyud maayo. So magamit sila pulong nga hyperbole. Nga sobra na kaayo ba? Nga makaingutang, dili ko makatuo ni ana. So guys, bantayan ninyo ni, okay? So, iyang gilantaw ning mga libo-libo kang mga tao nga misunod kaniya. Gilantaw niya kinsa gitoy musunod niya nga tinuod. Pareho usab ni sa ato karon. This is for us also, sa imuha og sa ako. So, gilantaw niyang daghang mga tao iyang giinan, kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa o sa mga anak o mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Unsay gigamit nga hyperbole ni Jesus? Kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot hyperbole. Gipasubraan niya aron nga masabtan gyud nato nga importante kayo. Kinsa kung kinsa tong dili magdumot, dili nato ni i-translate nga literal. Kay si Jesus mingon man nga higugmaw nimo ang imong ginikanan sa napulo ka sugo. Higugmaw nimo ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong nahuna, ug higugmaw usab nimo ang imong isig katao. So dili gyud niya buti pasabot nga imong dumtan. Nagamit lang siya ng pulong hyperbole. Ingnan ang imong mga tupad nimo hyperbole. So naantigo na tagpulong exaggeration. So ang gusto ni Jesus nga siya ang pinaka-importante sa atong kinabuhi, dili ang atong suod sa atong kasing-kasing bisan ang asawa. Pero ang importante niya, ang giingon niya nga siya gyud ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. So lisod gay na. Og kinsa katong og miingon pa siya. So sa pagsulti ni Jesus nga dumtan nimo ang imong mga relatives, mura nakasabot sila unsay buti passport ni Jesus. So jutay na lang ang misunod niya. Kay lisod man ni kaayo ning musunod ni Jesus. And then miingon si Jesus, anak, igsuon sa versikulo 26, ingon man ang iyang kaugalingon
dili mahimong akong tinunan. So, imo dang dumtan ang imong kaugalingon. Nga importante dahil sa kinabuhi, dili ikaw kung dili ang atong Ginoong Kristo. Dinay akong nahinumduman nga dato kayo nasa Bible na himo na niyang 10 commandments, mga sugo, minsan tanan ako nang nahimo. So maayo yun ang tao, sige kong muadto sa simbahan na memorize na ako ang Biblia. Mingon siya, unsa may akong buhaton? Kaya wala ka, sultan ni Jesus, nakita niyang kasing-kasing sa tao. Lakaw, ibaligya nimo ang imong yuta, ihatag sa mga pobre, balik ka nako, sunod ka nako. Mao yung giingon. Kining tao nga dato, dakan siya kwarta, mipauli siya, mipalayo ni Jesus. He was very sad. Kaya di man niya kaya, gihugma man niya ang kaugalingon, gihugma niya ang kwarta. Sa pagpili ni Jesus sa mga disipulo niya, mayo ang trabaho, mangingisda, walay problema. Apan sa dihang giingon ni Jesus nga, come and follow me, sunod ka na ako. Gibiyaan dayon nila. Dinay usa ka dato usab si Matthew. Kolektor siya sa buhis, daghan nagkwarta. Apan sa giingnan giingnan siya ni Jesus, come and follow me, sunod ka na ako. Iyang gibiyahan. Mao na ibut ipasabot ni Jesus nga ang pinaka-importante siya ang magkontrolar sa imong kinabuhi. Dili ang atong ginikanan. Sa unang panahon, sa ilang panahon ni Jesus, bisag 30, 40 ng edad so sa katao na anay pamilya, apan kontrolado gyapon sa ginikanan. Wala sila mahimo kung ang ginikanan dili mosunod. Aduna ko sige kong galantaw og video. May tungod ni Christian Prince. Magdebate siya sa mga libo-libo kaayo nga mga Muslim. Sa kalibutan adunay sobra sa kabilyon. Kay bulo ka, daghang mituo sa atong Ginoong Kristo sa pagdebate niya sa mga Muslim. Apan moingon sila, dili ko mosunod ni Jesus. Kay masuko ang akong ginikanan, masuko ang katilingban, ang mga silingan, pasibling patyo nako. Moingon sila, pwede ba nga tago lang ako nga Kristohanon? So daka na converter karon sa pagka-Kristohanon, apan naghilom lang sila. Kay unsa may mahitabo kanila, mahal kaayo, posibleng patyon sila or mawala siya sa ilang pamilya. And then naapay giingon. So daghanang wala siguro mosunod ni Jesus. Gidungagan pa niya ni Jesus. Mingon siya sa 27, o kinsa katong dili mupas-an sa iyang cross og mosunod ka nako, dili mahimo nga akong tinunan. Kitang tanan kadaghanan moingon nagpas-an sa cross. Ang uban nga mga ginikanan moingon sa anak nila nga sakit og ulo, ikaw ang akong cross. Mukhang maoy atong pag-interpret. O adunay ba na nga sugarol kaayo, moingon ang asawa, ikaw ang akong cross. O kunay ba na nga palahubog, moingon siya, ikaw ang akong cross. O naay dalaga nga wala nagbinutaan, ikaw ang akong cross. Mao ba nay buti pasabot nga kanang mga problema ni mo ba nay cross? Kining mga tawhana, kung makadungog sila og cross, may kabaludan sila nga kamatayon. Kung magpasan og cross, mopasan og cross, wala nay mo balik kay ilan sang man sila sa cross sa ilang unang panahon. Mga 4 BC, mga 4 pa katuig usa mataw si Jesus, dinhay mga nagrevolusyon mga Hudiyo. Nagrevolusyon siya against sa Romano. Gipamatay sila 2,000 ka mga Hebrehanon, mga Hudiyo gipamatay. Gilanzang sila sa cross, gipapasan pa sila kahoy, o paghuman dito gilanzang sila sa daplin sa dalan.
So sa pagdungog nila ni Jesus nga ilansang sa cross nga unsay giingon ni Jesus, kung kinsa katong dili magpasan sa iyang cross ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinud-an. Naibalo sila nga kamatayon. Dili problema sa mga anak, kundi nga ang ilang kaugalingon. Dili importante ang ilang kaugalingon nga lawasnon, kundi ang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. So sa dihang nadungog ni sa mga tao, jutay na lang siguro ang misunod ni Jesus, nga lisod man ding mahimong sumusunod ni Jesus. Kini guys, lisod kaay ni nga pagtulo ni Jesus, kanang lisod kaay ni. Kaya ba nato ni? Dili nato ni kaya sa atong kaugalingon, kundi kung naay espiritu sa imong kaugalingon nga misulod sa imong kasing-kasing nga imong gibitar, siya ang maghatag natong kusog. Sa dihang moingon kita sa Espiritu Santo nga dili na ako ni kaya, lisod kaay ni, di na pa siya muhatag og kusog nimo. Di na pa siya mutabang kung kita mo akseptar na dili nato kaya, kay lisod kaay ni. Unsa po nang aduna po bot ipasabot sa nga ilansang sa cross. Unsa may nahitabo sa atong unsa man si Jesucristo. Sa wala pa ang kalibutan, dinha naman siya. Ang plano sa pagluwas kanato sa wala pa sa kalibutan, wala pa gihimo, dinha na ang plano. Ang plano nga ang Ginoo mahimong tao, aron nga siya ang mulukat sa atong sala. Si Jesucristo ang sugo, ang purpose sa iyang kinabuhi nga mianhi dinhi aron sa paglukat nato, magpalansang sa cross. Unsa may purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi? Unsa may tuyo? Ang pagsunod sa gusto sa Ginoo mao nay buti pasabot nagpalansang ka sa cross. Kung dili masunod ang imong gusto, kung dili masunod kada usa kanato, adunay plano ang Ginoo, adunay purpose, adunay tuyo. So kung atong sundon ang tuyo sa Ginoo, mao punay buti ipasabot nga kita nagpalansang sa cross. Kay dili naman importante nato ang atong kaugalingon, kinahanglan mo sunod na kita kaniya. Dili kita mosunod kung gitawag kita, dili na kita mananghid sa atong ginikanan, dili na sila magkontrol sa atong kinabuhi, kundi ang Espiritu Santo na ang magkontrol sa atong kinabuhi. O iya pag yun ang gidungagag usa ka istorya, 28. Kung usa ka ninyo naglaro pagtukod og turi or balay, tunan una niya ang iyang og bana-banaon, pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman ini. Kay 29, kay kung dili kini nga niya buhaton, unya dili mahuman ang turi or balay, tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan. Ang bot lang ipasabot nga kung ikaw maghimog balay, imong tanaw ng budget nimo kung kaya ba nimo. Kung dili kaya, ayaw. Tanaw nimo ang bili. Then another example, versikulo 31. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may 20,000 ka sundalo, iyang unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya sa mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo aron makipagsabot-sabot alang sa kalinaw. Samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Wag ingon niya, piyon siya, ipani mo, usa ka mo sunod kanako, tan-awa bana-banaon nimo. Ang kaluwasan free, walay bayad, gibayran ni Jesus iyang kinabuhi na. Pero ang pagsunod ni Jesus ang mahal
kay ato mang ihatag ang atong kinabuhi. Og naghatag pa siya laing sambingay, ang asin maayo apan kung kini kawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab. Dili na kini magpulo sa yuta o magamit nga abono, kundili ilabay na lamang. Busa miingon si Jesus, pamati kung may dalunggan. Pamati kung may dalunggan kamo. Na nahibaon ni Jesus nga ang iyang gitudlo adunay daghang mga tawo nga dili gustong paminawan ang gitudlo ni Jesus. Kay lisod man kaayo. So unsa may atong buhaton karon mga igsoon? Musunod ba kita sa atong Ginoong Jesucristo? Gusto mo ba nga mo appeal sa kumbira nga kauban sa atong Ginoong Jesucristo? Hinaot po anta nga ato ning una-unaon kay giimbita kitang tanan nga mosunod nga makaadto dinha sa dako kaayong kumbira someday. Mag-ampo kita. Let us pray. Ginoo, daghang salamat sa mga prinsipyo nga mong gihatag. Kay bulong kami nga lisud kaayo ni. Apan kaya namo ni. Kay mutabang ang Espiritu Santo sa among kinabuhi. Hinaot nga panalanginan ninyo ang tanan nga nagtuon niini, nga naminaw niini. Lord, nag-ampo usab ko sa mga masakiton karon. Hinaot nga imo silang ayuhon. Sa ngalan ni Jesus, Amen.